Hayig maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon, and another day nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa inyo karon. And kini nga privilege para ni siya sa ato ang tanan. It because ang pag-share sa pulong sa Ginoo no mao ni ang kanang dako nga privilege sa uban pang mga privileges, no. And dili na ko ikaulaw ang pag-share sa pulong sa Ginoo. It because si Jesus no ang angay nako ipasigarbo sa inyo and even man sa inyong kinabuhi, si Jesus rajud ang angay nato ipasigarbo. And I'm here na makashare ko sa pulong sa Ginoo. And ang akong i-share sa inyo karon kita sa Job chapter 22 verse 28. Ana siya dire, mulampos ka sa tanan mong buhaton ug modanag ang suga diha sa imong agianan. Imagine that, no, sa pulong sa Ginoo ana siya, mulampos ka sa tanan nimong buhaton. Si musaksid ka sa tanan nimong buhaton. But kung atong isipon, makasaksid ba ta sa atong buhaton if kung ang atong plano or ang atong ginabuhat wala naka-align sa Ginoo? Nung nga na ang mga pangutana nga usahay nato question, no, bisan ang iyang pulong nagaingon dire, mulampos ka sa tanan mong buhaton ug budan agang suga diha sa imong agianan. Kung ang atong kinabuhi wala mo sunod sa iyaha, mag-expect ba ta nga mulampos ang atong ginabuhat? Maybe kanang dili. It because wala man naka-align, no, ang atong ginabuhat sa iyang kanang plano. That's why always nato i-check ang atong mga dreams or ang atong pangandoy, no. Always nato i-check kung unsa ang atong mga ginabuhat sa matag adlaw, kung naka-align ba ni sa Ginoo or dili. Kung ang atong kinabuhi wala naka-align sa iyang kanang plano or kanang kabubutonan, even man ang atong ginabuhat sa matag adlaw, no, kung wala naka-align sa iyaha, dili ta mulampos sa atong mga ginabuhat. Sa verse 28 naga-encourage ni siya sa ato ang mulampos ka sa tanan mong buhaton ug modan-ag ang suga diha sa imong agianan. Kung i-align nato ang atong mga plano diha sa Ginoo, it because sama sa akong giingon dati and even ang pulong sa Ginoo nga dili nato makaya ang atong mga ginabuhat sa matag adlaw kung wala ang tabang sa Ginoo o kung wala ang giya sa Ginoo. And I will encourage everyone, no, sa ato ang tanan nga ang atong mga plano always nato i-declare sa Ginoo, always nato iingon sa Ginoo, and even man ang atong mga ginabuhat sa matag adlaw, no, always nato i-commit sa Ginoo para ang atong kanang desire or ang atong mga ginabuhat or even man ang atong mga dreams mo succeed pinaagi sa tabang sa Ginoo.